Patuloy na nagbibigay serbisyo. Pag-asa at saya. GMA Regional TV. Kapuso ng bawat Pilipino. Kini ang At Home with GMA Regional TV. Buenos dias sa atong mga kapusong Mindanaoans, labi na sa mga taga Zamboanga City ug Ipil sa Zamboanga Peninsula Region. Good morning, Sai! Mayong buntag Sabjil, ato sa bigrit ug good morning ang atong mga kapuso dinha sa Balabagan ug Wao sa Lanao del Sur Province. Mga kapuso, atong gisaulog karong adlaw ang Nativity of Mary o ang birthday ni Mama Mary. Busa karong buntaga atong makauban og sayron ang istorya sa mga Marian devotees. Una na dinha ang deboto nga si Exeperio Sagado Sr. nga gikan sa lungsod sa Binuwangan, Misamis Oriental. Unta sa adlaw-adlaw mga kapuso, panalanginan kitang tanan ilabi pa sa atong gikatubang karon nga pandemya. Ato sa makauban mga kapuso ang Marian devotee nga si Masarina Bangkirigo nga gisakripisyo ang iyang trabaho kaniadto alang sa pagpangalagad. Samtang makauban ni Attorney Resy Sabestok ang anak sa iladong aktor nga si Justody Alarcon, ang kapuso artist nga si Angela Alarcon. Una ka na kapuso, nasayod ba ka kung nganong gitawag nga Shrine City of the Philippines ang Dapitan City? Kini tungod sa maong syudad na exile ang Philippine National Hero nga si Dr. Jose Rizal sulod sa upat ka tuig, gikan tuig 1892 hangtod tuig 1896. Gipreserba ang farm site sa Barrio Talisay ug gihimo kining Rizal Park and Shrine. Dunay 5 ka mga reconstructed houses nga gama sa kawayan ug nipa ang maong shrine nga gitukod mismo ni Dr. Jose Rizal ug uban pang istruktura. Mga kapuso, anaa sa executive position kaniadto sa usa ka dakong kumpanya ang atong makauban nga bisita karong buntaga. Apan unsa ka hinungdan nga iyang gibiyaan ang iyang high-paying job. Siya ang dabawenyang si Inday Bangkirigo. Ma'am Inday, maayong buntag ug dayon sa At Home with GMA Regional TV. Kamusta ka, ma'am? Mayong buntag, kapusong Argel, ug salamat, dakong pasalamat nga imo akong naimbitahan. It's our pleasure pud, ma'am, nga naa ka dinhi. Ma'am, unsa ba ang imong trabaho kaniadto ug unsa ang rason sab nga nibiya ka sa maong trabaho? I am a certified public accountant by profession. Unya na-employ ko dito sa Cebu ug nagkapot og usa ka dako nga posisyon sa usa ka dako nga kumpanya. Pero sa dihang nakaplagan ako ang Ginoo ug labi na gyud ako ang devotion sa mahal nga Birhen. Naka-decide ko nga mobiya sa maong trabaho nga because of that calling to help spread the devotion of the Blessed Mother. Ma'am, sa imong pagsalig, can you share to us ang mga panghitabo sa imong kinabuhi nga makonsidera nimo nga doon na gayoy miracle? Kapusong Argel, dili gyud sayon sa usa ka accountant nga mobiya sa usa ka pangandoy niya nga trabaho kay ang accountant mong gyud once you graduated, nahimo pa yung kang CPA, mangandoy yung kang high-paying job. And I got it at a very early age. So I was promoted and nahimo kong miyembro sa top executive committee sa maong kumpanya. Ug dili lalim nga mobiya ug biyaan nako ang dako nga sweldo with all the allowances and honorarium, with all the freebies, the car and the house, para i-exchange nako sa usa ka devotion. Pero kasi ma-consider nako nga dako gyud nga milagro because when I decided to quit, I really felt the peace and serenity in my heart. Kay usually pag mingon manggug ka nga mawad-an kag kwarta, mawad-an kag car, mawad-an kag house, murag ka nang, di ba, ma-uneasy ka kay murag nahugma ka na ka sa kalibutan. Pero for me, when I decided to quit and leave everything, it was the exact opposite because I really find peace and serenity in my heart. That was
the biggest miracle nga ako ang makonsider nga nahitabo sa ko ang kinabuhi when I decided to quit my job. And apart from that, sa dihang nanguli namin no, kay we're saying of miracle man. So finally, when that day came nga last day na gyud ako sa kontrabaho o nya uli na mi balik diri sa Davao. So I have my separation pay with me, but I know nga wala naman ko'y trabaho. Kinahanglan tipiro na ako because ang ako ang mga anak were only 6 years old and 1 year old at that time. So wala pa gani nakasugod og eskwela ni undang na kong trabaho. And my husband, murag rank and file lang siya at that time sa Cebu kay bata pa man po siya atong panahon na. Ingon ko nga tipiron jud ako ni ako ang kwarta kay gamay ra ni siya unya magsugod mi balik sa Davao ulo taga Davao ko pero nanakoy pamilya tipiron nako ni siya. But then pagpauli na mo daghan kay kog kargamento, daghan kay kog karton nga dala og mga cargos kay manguli na lagi ni. And going to the check-in counter, ako ang prayer was inko Lord kanang daghan dako jud ni ako ang mabayaran sa excess baggage unya ang ako ang kwarta gusto nako dili unta ni siya magasto kay kanang wala mo koy trabaho pa pag-abot sa Davao unya ikaw na lang kay bahala, Mama Mary, and then please intercede with my prayer kay with you nothing is impossible. When I approach na the check-in counter, a group of young people nisunod og linya sa ako and to my surprise niingon tong isa ka batan-on nga ate imuha ni mga karga ning ko yes niya siya nga siya kadaghan pud ani ti oy nganong daghan kay kag karga ting ko manguli na mangud ni Davao siya nga ay dili ka sa Cebu ko diri ko nya manguli na mi Davao kabalo ka tinoy ana siya sa ko kabalo ka tinoy daghan gud mi unya backpack lang amo ang dala unya wala mi mga bagahe ganahan ka ti gamiton nimo amo ang mga bagahe ikaw na lay check in sa mo dili na lang mi mo linya kuhaa amo ang mga tickets ikaw na lang ang maglinya para sa amo so I was in ko hala grabe no inko inani day that was really the first parang instant miracle nga gipa-feel ni Mama Mary sa ko inko inani day ni when you have a complete trust and abandonment diha sa Ginoo so wala na human ang surprise dito sa airport Argel kay pag abot na ako sa Davao kauban akong duha ka anak ug ako ang bana so niuli ko sa balay sa ako ang nanay so lipay kay ko bisag dili gyud ako ang balay sa ako ang nanay nya dili mi dato pobre mi pero to be reunited with my family was really a happy experience for me and then gipatawag ko sa ako ang igsuon and then naghand siya og envelope sa ako ingon ko nga unsa ning envelope siyang abrihi pag abri na ko sa envelope ko nga uy deed of sale mani gibasa na ako deed of sale nga murag kanang nipalit ko og property niingon ko sa kong so dili ko mo pirma ani kay I'm not buying a property I am not buying a house and lot kay wala man ko'y kwarta ipalit yan nitanaw lang ako igsuon sa kuha niya nagsulti ba di ay ko nga pabayran ako na ako man ang ihatag sa imuha so parang ingon ko nga nakaanak ko ba naglingko murag mahulog ko sa kong bangko ingon nga Lord tama na kay murag sobra kaayo ang surprise sa imong gihatag sa ako I just prayed nga pag abot sa Davao we can have a house rented enough for us nga tama lang pud sa amo ang budget and yet you have given me a house and lot for free that will serve as our dwelling place so inana siya mga gagmay pa ba na nga miracle nga kanang hatagan ka og house and lot unya nga kanang i-free up ka sa imong mga bagahe kay because you prayed and you trust that God will take care of all your needs and then I asked the intercession of the Blessed Mother that was really the most important part of that experience that I had pag ulit na ko din sa Davao Kapuso Argel. That's truly a blessing for you and your family, Ma'am, no? Yeah. Ma'am, isip si Mama Mary ang inahan ni Jesus Christ, paunsa pud nimo makita ang imong kaugalingon nga samang serbisyo ug sakripisyo sab ang imong ginabuhat alang sa imuhang pamilya. Kapuso Argel, ako ang mga anak for the information of everybody, puro sila premature kay kanang high risk kaayo ko when it comes to pregnancy. Ako ang panganay was just 32 weeks, unya ako ikaduha ang junior si Edwin Jr. was only 35 weeks and worse ang pangatlo 26 weeks lang yun siya kay 42 years old naman ko at that time nagibuntis na ko siya
Unya wala gid siya nabuhi kay tungod sa iyang ka-premature. Ang iyang pagkawala sa amuang kinabuhi, kay 2 days siya nabuhi, no? Ang iyang pagkawala sa amuang kinabuhi, it took me 3 years to overcome. And I cried day and night for that painful experience. Kana bitang na-relate gyud nako ang experience ni Mama Mary at the foot of the cross. Kana bitang murag tusukon og bangkaw imong heart and then birahon sa imong likod. Unya ang bangkaw gitusok og balik sa imong likod. Birahon na pug balik sa imong atubangan. That was the kind of pain that I encounter. Una mo nang isip inahan para sa mga nanay karon nga nagtan-aw o kanang bisag dili pa nanay na malandong nga mahimong nanay, ang ako agyo ika-share is ang mama magsakripisyo gyud na para sa ato ang mga anak. And my perfect example of that sacrifice is the Blessed Mother. Dili man siya layo sa mga sakripisyo nga atong ginahimo, isip mama kay when Jesus was growing up in the house of Nazareth, si Mama Mary, kay tao man sila, no? Si Mama Mary, nagluto po siya, naglaba, naglimpyo sa balay, nanghipos, nagmatuto sa mga anak, nagtudlo kay Jesus, nagtudlo kung saan pangaji, and all siguro the household chores nga dapat makatuna ni Jesus at his young age. So, ang mama, sama ka nako, ang mga mama, labi na sa mga nagtanaw karon, we should also make the same sacrifice. Kay ako as a mother, I have given up my high-paying job kay ang ako agyong gitanaw is ang makaserve lang yun ko sa ako ang pamilya. Imagine from that career, ingong ko nga mubawi ko kay gusto na lang ko manglaba, gusto ko mamalansya, gusto ko magluto para sa ako ang anak. Sa murag mo na karon ang ginatawag nga pagsakripisyo nga ato ang dapat himuon para sa ato ang pamilya. Alright, daghan kayong salamat Ma'am Inday sa pag-share sa mga istorya sa ato mga kapusong Mindanawan ug God bless pirmi ma'am. Salamat. Mga kapuso, chillax lang mo. Mubalik pa ang At Home with GMA Regional TV. Kini ang At Home with GMA Regional TV. It's Bisok time na mga kapuso, kauban si Attorney Resi Rizada. Resi! Daghang salamat, Arjo! Maayong buntag mga kapuso ug welcome to Bistalk. Karong buntaga ato makauban ang usa sa kapuso artist ug anak sa batikang aktor na si Justoni Alarcon. Wala lain kundi si kapusong Angela Alarcon. Hello Angela and welcome dito sa At Home with GMA Regional TV. Thanks for making time for us this morning. How are you and everybody back home? Okay naman po kami. Thank you so much for having me. As a family po, we were able to adjust na po sa new normal and sa pag-work po from home. So, all is great. We're all healthy and safe. Ang naman, Angela, no, one of the newest faces naman dito sa GMA Artist Center. And of course, sa mga hindi pa nakakaalam, you're the very lovely daughter of Justoni Alarcon. Ako, si daddy mo ba ang isa sa mga dahilan kung bakit nakapag-decide ka to join the showbiz industry? Isa po siya sa mga reasons talaga and actually a big influence to why I started showbiz in the first place. Kasi po, bata pa lang po ako, nakababad na ako sa TV, kakapanood po sa dad ko. Nagre-record po kasi ako ng usap pa po kasi yung mga VHS nun. So, pinaparecord niya po sa amin yung mga eksena niya kapag may taping siya. So, anak, ikaw na muna bahala dito, i-record mo tong eksena ko to ganyan. So, ayun po, for documentation purposes, kami po yung taga-record ng mga eksena ng tatay ko. So, sa mga small experiences na gano'n, syempre, I got influenced with his talent, with how he portrays himself in different characters and roles. So, sobrang na-inspire po ako on how to be an actress. So, ayun po, siya din po talaga yung malaking reason kung bakit nagustuhan ko po talaga mag-enter sa industriya. I'm sure very happy si Sir Justoni dahil pumasok ka na sa showbiz. But how is he helping you ba, Angela, in the transition sa celebrity life? He is helping me by giving me tips po inside the set and outside the set. Like kung paano po makipagsalamuha sa mga tao, sa mga co-workers mo. And binibigyan din po niya akong tips sometimes when it comes to acting. Since ayun po, sobrang dami na po niyang experiences. Kapag nahihirapan po ako, I ask help and he tells me things on what to improve and sa pag-emotions, ano yung better way on approaching these things. And ayun, he's really been supportive lang po talaga. Yun naman po yung important, yung pagiging supportive father. And
hindi naman po siya nahuli doon. So, ayun po. Parang father mentor na rin. At saka Opo, nung opo. pumasok ka nga sa showbiz last year, napasabak na kaagad sa challenge ng acting, ang iyong skills with Beautiful Justice. Ano naman yung mga natutunan mo naman sa primetime series that you think would really help you improve your skills in acting as well as your work ethic? I learned po na not to get pressure, get the best of you talaga. As in, since bago lang po ako sa showbiz, lagi ko lang po iniisip na wag mag-pressure, wag maging sobrang nervous. Important lang naman po na is mag-enjoy ako meeting new people and, to be inspired by the people you get to work with. Kasi po yung mga nakakasama ko na po, mga veteran actors and actresses na po. And ginagawa ko po silang inspirasyon to do my best and to really showcase my talent. So, ayun lang po. There's a lot of things going on talaga sa life mo, Angela. Kaya nga It's we can't exciting. Yeah. And we can't wait also to see you dahil you're part of Babawiin Ko Ang Lahat. Please tell us more about it. Oh my God. Babawiin ko po lahat soon po sa GMA7. It's a mixture of love, drama, comedy, and a lot more. Dito po mapapakita and matetest yung mga friendship ng mga characters and different roles po sa show. So, abangan niyo po yan. Kasama ko po sina Miss Carmina Villarreal, Sir John Estrada, Pauline Mendoza, Liza Lopez, Bartolo Pedrosa, and Dave Bernea, and a lot more talented artists. So, please, abangan niyo po yan. And we can't wait to see more of you on screen, Angela. Yes. Thank you so much, Miss Angela. Beauty, brains, and talent indeed. Maraming salamat. Thank you po. Salamat po for having me. Thank you. And that was Kapusang Angela Alarcon. Tutok lang mga kapuso, kay mabalik pa ang At Home with GMA Regional TV. Kini ang At Home with GMA Regional TV. Mga kapuso, karong buntaga dungan natong sayron ang istorya sa usa ka Marian devotee gikan sa lungsod sa Binuangan, Misamis Oriental, si Exuperio Sagado Sr. Sir Exuperio, mayong buntag ug dayon ta sa At Home with GMA Regional TV. Kamusta, sir? Mayong buntag, say, kung kaninyong tanan, Sir, pila na kakatuig nga Marian devotee? taud-taud na, sir. Sir, unsa nga panghitabo sa imong kinabuhi nga mas napalig-on ang imong pagtuo ug pagsalig kay Mama Mary? Niabot ang pagsulay na ako kay nibuwag ko pagkamatay sa akong asawa. Unya, nahitabo nga gitagaan ko niya complicated nga sakit, diabetes, spinal cancer, o uban pa. Makatong higayon na nga gibati ko gayon ang dili tiyaw nga kabalaka tungod kay niadto ako sa doktor, nagpa-check up ako, operahan ako nila katong sa akong likod nga spinal. Pero tungod lagi kay wala may kwarta, nahitabo gayon nga gipapauli kami sa doktor aron mangita pa og kwarta aron ako maoperahan. Wala man gid mi makakita og kwarta, mao to nga nilubog ako sa 6 months. Og niadtong mga panahon na adunay niabot nga usa ka babay nga taga-amo nagsulti nga ang Birhen sa Lourdes nagmilagro. Unya, tungod kay dili man ako adto dito sa shrine, tungod kay ang amo naman sa sentro sa Binuangan o ang shrine tuwa man dapit sa Baybay. Busa nga dili ako makaadto dito tungod kay makinahanglan man og wheelchair. So naningkamot ang akong mga silingan nga makahulam og wheelchair kay aron nga madala ako dito. Pero before na adunay usa nako ka igsuon nga adunay igsuon usab nga gitugahan sa Birhen sa Lourdes.
dito musulod ang Birhen sa Lourdes nato yang igsuon nga babae ug maoy muhatag og instruction kung unsay akong pagabuhaton. Ang tinuod, sir, number 1, ang pangutana kanako sa Birhen nga mutuo ka ba nga ang sakit sa tao sala? Dugay na ako gipamalandungan o mitubag ako nga sala. O ang Birhen nagiyon kay sala man mangayo kag pasaylo. Dito sa imong nasad-an, kay hangtod ning mga panahon na ang imong nasad-an buhi pa. O mao kadto nga wala akong maglangan, nangayo akong pasaylo sa akong nasad-an. O niadtong panahon na before nga nangayo ako, iya akong gisaaran nga within 4 Sundays, 4 ka Domingguhan, ayuhon niya ako. O wala gayon mapakyas, iya akong giayo. Sir, paunsa nimo ginapakita ang imong pagsalig kay Mama Mary isip usa ka Marian devotee? Sa matag adlaw, ako magrosaryo, magpili lang ako sa oras nga holy hour. 6 o'clock sa hapon o 3 o'clock sa doon sa kadlawon. Ug mao kadto nga ang akong gipili 6 o'clock. Ug nagpadayon ako sa pag-ampo sa pagrosaryo sa matag adlaw. Kay mao kadto ang iyang gisugo kanako nga magrosaryo ako sa kada alas 6 sa hapon matag adlaw. Nagtuman lang ako sa iyang mga kasuguan. Unsa imong pangamuyo karong aduna tay pandemya sa COVID-19 karong mga panahona? Maayo nga pangutana. Sir, actually, giampo ko kini kagabi. Unsay sulti sa akong mahal nga inahan. Itugan kung ayaw bakaki ang tao, itugan ang tanan. Sir, mutuo kag sa dili. Naanay tambal sa COVID dinhi sa lungsod sa Binuangan. Gihatag kana sa Dios nga mahan. Kay ang naghatag diay og sakit ang Dios amahan tungod kay ang mga tao nagpalayo na kaniya og sa iyang anak og sa iyang inahan. Daghang kayong salamat Sir Exuperio sa imong oras ug gigayon nga gihatag sa At Home with GMA Regional TV nga ma-share ang imong istorya. Amping pirmi, sir. Daghang salamat. Say nibiya man sa iyang trabaho kaniadto aron hatagan og importansya si Mama Mary sa iyang kinabuhi apan wala damha ni Masarina Bangkirigo nga mas daghang oportunidad ug grasya ang maabot kaniya. Sa karon, misyon niya nga ma-reintroduce si Mama Mary sa katawhan sanglit daw gikalimtan na sa uban. Samtang Jill sa kabahin ni Exuperio Sagado Sr. pinaagi sa giya sa Lourdes sa Birhen ang pagpangayo og pasaylo sa iyang nasad-an maoy nakapaayo sa iyang grabing balatian. Busa karon, mas hugot ang iyang pagsalig alang sab sa kaayuhan sa uban. Say samtang inspirasyon ni kapusong Angela Alarcon ang iyang amahan nga si Justoni Alarcon sa iyang pagsulod sa showbiz. Din dakong tabang sab ang mga tips nga gihatag sa iyang amahan aron masapalambo pa ang iyang karera. Mga kapuso, hinaot nga na-inspire kamo sa istorya sa atong mga bisita karong adlaw. Susama na lamang sa panultihon nga to serve the Queen of Heaven is already to reign there, and to live under her commands is more than to govern. Ni St. John Vianney. At ang mga kapuso, kung kinsa nasab ang atong mga makauban ugma nga mga bisita. Alas 8 gyapon sa buntag, dinhilang sa inyong Morning Kabanding, ang At Home with GMA Regional TV. Makita pagbalik ang atong episode pinaagi sa pagbisita sa www.gmaregionaltv.com ug ayo kalimot mag-subscribe sa official YouTube channel sa GMA Regional TV. Mga kapuso, always remember that God is good all the time. Ayaw sab kalimot sa pag-smile.
Amping! Stay safe and healthy mga kapuso. Ako si Cyril Chavez. Kinisab si Argil Relator. Buong puso para sa kapuso.